karakter dito about sa Levites na ay sa priest. Pagkagi niya palantaw niya nga nakuha dito sa dalan, gituli sa dalan. Agi-agi niya, sinabi sa schedule, wala ko ba nga kasi Sunday, wala ko na ito na tigong kay priest natin nakalugay sa temple. Sa panahon nilang Ginoong Jesucristo, synagogue na sila. Muna ang kalayan sa una. Mura po yung lecture ng una, altar worship. Ikaduha na gitawag sila nga tabernakulo. So muna John chapter 7. Sunod gitawag siya synagogue kaya ang mga tao dito na sila magtigom sa temple. Kanitabuan mo na siya. Katong priest dali siya nagway. Unya ang sunod Levites na po na sa temple. Mo na sila ang paano ito. Ang ikatulo di gyud kaliwat. Mo na term the good Samaritan kay ang Hudyo o Samaritan wala na sila maayong pakigsanuhan. Kaya ang mga Hudyo wala sila Samaritan nga dili na sila maayong nga mga lahi. Katong mga dili maayong nga mga lahi mo pa rin maayong kasing-kasi. Nagsini mo na. Katong dili maayo di ay sila. Kuyawa sa ang nahitabo sunod kay katong sa kuana katong Samaritan paglantaw niya gitabangan. Ako na lang i-shortcut ha. Nangita siya pa maagi ang gitabangan tong gitulis and then gidala niya sa balay ng bananan. Ingon pagit siya nga promise nga kung doon na pa ihang gihatagan, kung doon na pa pwede nga balay ronan o hataganan. Balik daw niya, iharang hatagan. Grabe ka nang doon kasi. Pero itong hinumduman ba yung anak? Na yung mga adlaw sa kinabuhi emergency, kung na ito pananglit, padulong ka sa church, na nakita ng disgrasya sa dalan, ay tabanganan ng mga tao, ay dili sa pasensya kayo, di ko makatabang nimo kay padto kog simbahan ron. Dili ko makatabang nimo. Na disgrasya ka nakita sa dalan. Kabalo ko nga bisan asa ta nasayod ang Ginoo. Pagkaputi mo dito. Imong gitabangan sila, di man pwede nga pasagdahan nimo. Ay imong gitabangan siya. Salamat sila ang dako. Diba? Kita nimo nga bisan wala ka sa pagsimba, nakahatag pa silong sa Ginoo. Pero ang kuya, tuwa ka sa simbahan, pero imong magbati, di maayo mo. Kuan na sa, pati wa puni kuan ron, puro ako agi ni mensahe tanan. Naka sa simbahan pero wala dili out of focus ka, wala imong pagbati. Mga tawag na to, dili sa tanang higayon. Importante mo puning balang panagtigom mo, gamit po sila Gerson, yung balang panagtigom daw kuan, nang dili importante mahira ka kasing-kasing. Importante na ang balaang panagtigom, ang fellowship ba. Pero kung na mga emergency, nasayod ang Ginoo. Panultihon 15:3, naglanta ang Ginoo sa yuta, nasayod siya nato. Kita sige ng mga panghitabo. So niya ng panahon na, bisan dunay mga higayon sa kalisod sa kinabuhi, nasayod ang Ginoo. Importante lang bisan basa ka, Lord, gawin ko rin. Ulitin niyo ko rin. So, salamat sa Ginoo. At least na ate, kuya, patuloy ba? Hindot kayo pamatyan na ang iyang isulti ka nga, naging mga higayon, dili mo kagulit sa PC. Grabe ka hindot na. Talagsa rin akong musulti, biyana, kanang mga taong musulti nga. Dili na ako kagunit yun ang ulat ko. Kasagaran sa mga tao nga, maayong tao, musulti sila, nga maayo daw silang tao, ay wala ko sipyat. Asa man ko na sipyat, wala dyan ko'y gamay nga, sipyat ya. Iya palang daan pagsulti, hindi mo pertinan yung sipyat. So salamat kayo te, no? Yeah, salamat kayo.